Madison Silin sa dakong kainamo gidawat kanamo sa pusuhanong banay ug sa ngalan sa maong banay iluhon ikaw sa kang Kristo at magdugos pinaagi sa timaan sa iyang krus. Happy birthday, Madi! Happy birthday! Happy birthday, Madi! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Madi! Tommy! Picture yaw! Yehey! Madison! Sa inyong gago na nakabaton kamo iwat na magdala sa inyong halan. Katingalahan ang pagkatao sa usa ka bata, usa ka bago kinabuhi na nag-ambing sa inyong mga biyas. Usa ka bagong tao na may kaugalingon kinabuhi. Ang inyong kalipay ibati usab sa mga igsuon, akuban, mga kaubanan o mga silingan kay pinaagi sa pagbunyag ang kinabuhi na nadawat sa bata gikan kaninyo gituboy sa ingon nga siya nakaambing na sa kinabuhi sa Dios mismo. Ang bata nga inyong buhat, dugo sa inyong dugo, nagimong liwat sa bunga sa inyong suhanong pagtuo. Karon pinaagi sa pagbunyag ang bata nang sakop dili lamang sa inyong banay apan diha usab sa sumanong banay iyang nahimong igsuon natong tanan nga Kristo. Magingganan sa inyong pag-agyo nga bunyagan ang inyong anak gidawat ninyo ang tulubagon pagtudlo o pag-agak ninyo aron pabansay siya sa iyang tubuan. Tulubagon ninyo ang pag-atuman niya aron magpating numanon siya sa mga balaod sa Dios sumala sa bitudlo kanaton Kristo. Madison Silin sa dakong kainamo gidawat kanamo sa pusuhanong banay ug sa ngalan sa maong banay iluhon ikaw sa kang Kristo at magdugos pinaagi sa timaan sa iyang krus. Karon turusan ko ang imong kapitan. Matod ni Kristo, gamo ang asin sa katawhan. Kung ang asin kawadaan sa ilang kaparat, unsaon pa man ninyo pagbalik sa lamig niini. Dawata ang asin, ang timaan sa kinaatman. Sulong Ginoo, kining imong anak si Madison Silin, yung unang humik sa asin. Matagbaw ta siya sa buhing kalanon aron siya sa kanunay magbilaab sa kamikasin, magmalipayon sa
laom o magmadasidon sa pag-alagad kanimo. Ang pagsangyaw sa Santos Evangelio, sumala ni San Juan. Mayaon ikaw. May usa ka pangulo sa mga Hudyo na ginanlag ni Nicodemo na usa ka sakop sa pundo sa mga Pariseo. Usa ka gabi ni anak, kinato siya kang Jesus o mingon kaniya, Rabay, nasayod kami na ikaw usa ka magtutudlo nga pinadala sa Diyos. Walay makahimo sa mga milagro nga imong ipamuhat, gawas ko ng Diyos mag-uban kaniya. Si Jesus itubag, sultihan ikaw, walay makita sa gingharian sa Diyos, gawas ko siya na tao pag-usap. Sa umat ng tao pag-usap, sa usa ka tao nga gulang na, nangutanang si Nicodemo. Dili niya mahimo ang pagsulod sa tiyan sa iyang inahan, aron magpakatao pag-usap. Si Jesus itubag, sultihan ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Diyos, gawas ko na tao sa pinaagi sa tubig o sa Espiritu. Ang ianak sa tao usap, o ang ianak sa Espiritu usap. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw o Kristo. Sa tanang kinabuhi ng ugma, nagahimaya kanimong ang manggugmaong pag-amukan ni mga ginkanan alang ka marisang siling. Nagapan palingkawas ka o mga kabataan, ikan sa peligro o nagluwas ka kanila diya sa bunyag. Ang imong katawan, nagkapasalamat kanimo o nag-angko nilang ni maong bata, si Marisol Siling. Ipagawas ka kang Marisol Siling, ikan sa gingharian sa kangit-ngit, ngadto sa kinabuhi mong kamayag. Ihimo mo siyang imong anak nga sinagop o puloy-anan sa imong espiritu. Tabangin siya diha sa tanang mga peligro ni kinabuhian o liguna siya diha sa makanunayong pagpaningkamo niya sa pagdangat sa imong gingharian. Pinaagi sa gahom ni Kristo among manluluwas. Amen. Maglikon punta ikaw Marisol Siling diha sa gahom ni Kristo nga akong manunubos nga buhi o hari hangtod sa kalanturan. Amen. O mahal Diyos nga manuluyon pinaging tubig sa bunyag, diagagan mo kami o bagong kinabuhiingon o imo gayong kaugalingon ng mga anak. Ikan sa tanan na nabunyagan sa tubig o sa Espiritu Santo, gitukod mo ang usa ka lungsod ng pinimusa diha kang Kristo na imong anak. Dayon ang Diyos. Iusap mo kami o ipuno mo ang among mga kasing sa Espiritu sa imong gugma para magpuyo kami diha sa imong kalinaw. Dayon ang Diyos. Inaami sa misteryo ni tubig na nabindisyonan, data siya nagto sa usa ka bagong pagkatao. Piniyang pangayo pinagay Kristo ang among Ginoo. Amen. Mga ginkanan, mga Minoy, inay, kanina kamuhingi kay pabunyagan ninyo si Marisol Siling. Pinaagi sa tubig o sa Espiritu Santo, gawaton niya diha sa iyang kinabuhi ang iyang itubuan. Magkunin ninyo nga kinabuhi dayon nga dihatag kaniya sa Dios, mampingan ta sa kasala aron sa kanunay magkaalam
pinikalikon diya sa iyang katigkasin. Kung ang inyong pagtuo nag-andaw na kaninyo sa pagdawat ng tulubagon, pagbuhon ninyo karon ang mga panumpa sa inyong kaugalingong bunyag. Isalikway ba ninyo sa Satanas o ang mga buhat niya? Isalikway ba ninyo ang iyang diwa, ang garbo, ang kahapon, o ang personal interest lamang? Isalikway. Isalikway ba ninyo ang iyang pamaagi, ang inustisya, ang pagpanggupit, o ang pagdaog-daog sa mga kabus? Isalikway. Nagatuo ba kamo sa usa ka Diyos, ang amahan magbubuhat kanato, sumala sa iyang katway, diinikan ang atong tawhanong dignidad? Nagatuo ba kamo sa iyang buktong anak si Jesucristo, kinsa naghatag sa iyang kinabuhi aron kita mabuhi nga gawas nun? Nagtuo ba kamo sa Espiritu Santo, ang maglilipay ng nagtipon kanato sa pagkila o pagbuhan sa kamatuoran? Nagtuo. Mao kini ang atong pagtuo. Mapasigarbuhon kita sa pagpadayag ni diha kang Jesucristo atong Ginoo. Buot ba ninyo nga si Madison Silin bunyagan karon diha sa pagtuo nga ipadayag na ang tanan? Ang Diyos Amahan sa atong Ginoong Kristo nagluwas kanimo Madison Siling sa sala, naghatag sa nimo og bago pagkatao pinaagi sa tubig sa Espiritu Santo o nagdawat kanimo ipon sa iyang balaan ng katawan. Kakaron nagadihog kanimo na sa krisma sa kaluwasan. Maingon na si Kristo, gihugan ng pari, propeta o hari, mauman usab, gihugan ikaw na Mexicanos alang sa pag-alagad sa pagbuliay, sa pagsaksi sa kamatuoran o sa pag-alagad sa pagkatao. Bangko na ikaw na binuhat, Madison Silin, nagasulob na ikaw kang Kristo, niya ng maputing sakot. Tanawa ang tataw nga timaan sa Kristohanong kadungganan, uban sa tanawang sa imong banay o sa mga kagalaan, pinaagi sa ilang mga pulong o pagpanag-inang. Gata kanang dumuka na walay biling nato sa gabuling tayo. Amen. Matod ni Kristo, kamo ang kahayag sa kalibutan. Ipadantag ang inyong kahayag
kahayag at tubangan sa mga tao, aron makita nila ang inyong mga maayong buhat, o magdalig sila sa inyong amahan na atua sa langit. Dawata kining kandila nga nagtimaan sa kahayag ni Kristo. Kining kahayag itugyan sa ninyo aron mapingan nga magsiga kanunay. Kining inyong anak na si Madison Celine, ginayagan na ni Kristo, maglakaw ka siya nga anak sa kahayag. Padilabon unta niya kanunay ang siga sa pagtuhinga sa iyang kasing-kasing. Amen. Karon, natapos na ang pagbunyag sa inyong anak. Apan, sinugdanan lang ini sa usa ka pagpanaw nga nagtungong sa pinagubig kuban ni Kristo nga way katapusan. Sa pagpanaw sa bata sa iyang mga lakang kuya o daling mamantol, usa kinahanglan na siya agapon ninyo uban sa tibuok at tinikban, pinaagi sa inyong malikong pagtuo o buhing paniklingan. Sa ngalan ni Madison Celine, nga binunyagan o sa dana sa atong panagdiksunay, sa kabanay, mag-iusap pa sa pagkampo sa atong amahan namo na nasa langit, pagdayon ang imong ngalan, umabot ka na mo ang imong hayat, matuman ang imong pagbuot, dito sa yuta, ngayon sa langit. Ang kalanod namo sa makataglaw, ingagad na mo karong atlaw, kung pasayloan kami sa among mga sila. Iyon ang pasayo kami sa mga nakasalaan namo, kung dili mo kami tigyan sa hulay, tinumuan, sa kami sigautan. Amen. Itugyan nato ang atong pinabuhi nato sa kaluoy, panakaw sa Dios. Bantayan unta niya ang atong pinabuhi, o maglakaw unta kitang tanan sa kahayag sa pagtuo, o maangkon nato ang mga kayuhan nga iyang isaan. Lakat kamo sa kalinaw, o manalangin unta kaninyo ang magagaw nga Diyos, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Amen. Nabuhan na ang pagbunyag at ang dawaton si Madison Celine, ang kanilibang testimonyo, pagbunyag sa atong lalim na pinamahan. Madison Celine, ikaw isa nakaanak sa Diyos. Salamat sa Diyos. God bless you.